barangay sa lungsod sa Upol, Misamis Oriental ang bulahan na usab nga nakadawat og multicab kon Bambi Cab gikan mismo sa kagamhanan sa probinsya ubos sa liderato ni Governor Bambi Imano. Niadtong Setyembre 6, 2021, laing duha ka Bambi Cab ang nahatag ngadto sa duha ka barangay sa lungsod sa Upol nga mao ang Barangay Malanang uban si Barangay Kapitan Box Daroy ug Barangay Poblasyon uban sab si Barangay Kapitan Nilda G. Zafra. Kauban sab sa mga kapitan ang ilang kauban sa puwersa kon mga SB officials ug mga functionaries. Ana sa pagpangtunol sila Board Member Dexter B. Yasay, Board Member Buboy Sabal ug Board Member Saysay Imano nga maoy nanguna sa pagpahigayon sa MOA signing sa maong mga salakyan. Laraw sa maong programa nga daling maaksyonan ang tanang emerhensiya gamit ang gipangtunol nga mga Bambi Cab nga dako og tabang sa mga barangay hilabi na kadtong gamay lamang ang budget nga dili makagahom og palit o procure sa mga emergency response vehicles. Nagpaabot sa ilang mensahe pasalamat ang mga kabaranggayan nga sulod sa mga katuigan ubos sa liderato ni Governor Bambi, wala gayud sila napasagdan. So Gov, unta magpadayon ang imong maayo nga mga programa o proyekto para sa ato ang pinalangga nga probinsya sa Misamis Oriental. Unta dili maundang ang imo ang kaayo o dili maundang ning imo ang mga pagpakabana labi na sa amo ang mga barangay nga kailangan gyud og suporta. Ilasab nga gipaabot nga wala gayud mapakyas ang Kapitolyo nga sa mataghangyo nga ilang gahimuon dili gayud mabalibaran. Sobra gid na kong kalipay ug dako kay kong pasalamat nga inyo kong gitagaan og Bambi Cab. Dili kana para sa ako ang personal kung dili sa kinatibuk-ang Barangay Malanang. Ning kasamtangang krisis sa panlawas, sayod si Governor Bambi nga labing gikinahanglan ang sama niining Bambi Cab nga magamit sa emerhensiya ug labaw sa tanan aron dili mabalda ug mas mapalawig pa ang mga batakang serbisyo nga siguradong tanang Misamisnon ang makabenepisyo. Kauban si Jezreel Equasyon sa kamera. Ako si Lambor Rajian Amor Maygay, alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.